Mga kalabira sa tao nakubkuhan na sa usa ka construction site kilid sa simbahan sa barangay San Nicolas ning Dakbayan sa Sugbo. Gituohan nga ang maong mga bukog dugay na gumikan usab sa kondisyon ini. Usa ka eksperto ang giingon nga mususi niini lakip na ang mga artifacts nga nakubkuban. Aniya ang report. Dinhi sa construction site kilid sa San Nicolas de Tolentino Church, nakautan ang mga bukog sa tao niadtong nakalabay mga adlaw. Nakuha kini sa managlahing bangag nga gikaut o gitigom dayon gibutang sa karton. Adunay kalabira sa ulo nga nagupok na dihang natandog og nausay bukog sa tiil ug kamot. Nabuwag naman to, nabugbuwag ba? Mga bukog ba? Ang oo na igos barang, nabungkag. Hindi naman pwede mo kuha o intiro kay nanggabok naman kayo. Gawa sa mga bukog, doon nausay nakuha nga mga bricks o dapat sa karaang simbahan. Sumanimon si Roger Fuentes, ang kura paroko sa San Nicolas de Tolentino, dugay na ang naasoy mga bukog base sa kondisyon ini o posibleng ang dapit nga gikaot lubnganan sa mga suod sa simbahan sama sa pari o bakaha benefactor kaniadto. Una natukod ang simbahan ni atong tuig 584 ug maoy ikaduhang karaan nga simbahan sa Sugbo. Apan nabungkag kini atol si ikaduhang gubat sa kalibutan ug ang mga dapat niini didto gitapok sa luna nga mao na usab karon ang building construction site. Muna ilang tunan kung unsa to siya unsa na siya nga lugar, unsa na nga year, unsa to mga bukog. Klaro gito ang akuan libre ito sa simbahan. Sumanimon Senior Fuentes, disente nilang hipuson ang mga bukog, bendisyonan o ipahiluna sa sementeryo. Immediately diri dayon taga-check kining mga expert na to, conservation. So murag ilan ta na ang siguro pagkaguba sa simbahan, ilabay bitaw na dito na pundok. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.